Mga igsuon, natapos na ang duha ka libo ka tuig nga tagal nga panahon o kahigayunan sa pagbalik ni Kristo sa kalibutan. Mumanos niini ang usa ka libo ka tuig nga si Kristo mohari uban sa iyang mga katawhan. Aron sa pagsubay sa kamatuoran niini, nahimugso ang programa nga The Kingdom of God o ubos niini ang tulumanon nga consumatum est, natapos na ang tanan. Mga igsuon, inon ko kamo nga consumatum est, kaya natapos naman ang usa ang buluhaton sa Dios niining pagkatapos sa ikaduha ka libo ka tuig ni Kristo. Kay kini man ang ikonom ka libo ka tuig gikan nga nagpakasala si Adan. Maingon nga sa ikaunom ka libo ka tuig gitapos sa Dios ang iyang mga buhat, ug sa ikapito ka libo ka tuig mipahulay siya. Maingon man usab nga natapos na ang ikaunom ka libo ka tuig ug aniya nakita karon sa ikapito ka libo ka tuig nga niini ang Dios mopahulay usab. Tungod niini gikinahanglan sa tao ang pagpangandam aron sa pagbag-o sa kaugalingon, aron dili na mahibalik ang nahitabo ni Adan nga samtang
nagpahulay ang Dios si Adan ni adtong panahona nagpakasala. Karon natukod na ang gingharian sa Dios ug mao kini ang pagasudlan sa nakaandam na sa iyang kaugalingon. Mga igsoon, may gabi kanatong tanan. Sumala sa atong naandan, kita una mga ayog katahuran sa atong mahal na Haring Pilimon Undok ni Bonanza, nga siya ang supreme founder sa Kingdom of God. At the same time, siya ang founding chairman sa The Royal Alpha Omega Ring Trading Corporation. Siya usab ang founding chairman sa Philippine Deuterium Development and Management Corporation, sa ISM Team I, International Spiritual Material Therapeutic Massage Incorporated or Philippine New Life Therapeutic Massage. Mao kanay gimugna ni Manhari, no? Mga iso, daghan pa mga corporation nga iyang gihimo. O may gabi sa tanan natong taga subaybay sa atong programa sa aning atong Facebook o YouTube channel sa King Jerome Jesus Philip Gutom. May gabi usab sa ato ang mga kauban gikan sa Region 1 hangtod sa Region 12, Region 13, Caraga Region, sa atong mga provincial leaders, municipal leaders, barangay leaders, sa tanan nga mga kaubanan nato sa 12 gates, sa atong mga coordinators sa mga kalain-laing nga lugar sa tibuok nga Pilipinas, coordinator nato, no, sa mga sa Philippine Deuterium Development and Management Corporation. Sa atong mga beneficiaries nga nagasubaybay ni atong programa, good evening kanatong tanan. Ilabi na gayud sa atong royal family, no, sa diha sa Dapitan Rizal Shrine Talisay, Dapitan City, sa mga anak ni Malhari, sa kinatibukan pamilya, sa kinatibukan nga mga kaubanan sa Kingdom of God. Good evening kanatong tanan. Mga igsoon, kinigod ato ang programa sa matag panahon, matag higayon, kining Kingdom of God diha jud ta naka-focus. Gani unya dapit sa mga alas 8, no, alas 8:15 kita naka-live kita sa DYSS Cebu, no, Radio Cebu DYSS. Kadto nagasubaybay kanunay sa programa sa DYSS Cebu. Padayon kamo mga subaybay tungod kay matag Domingo lain-lain ang ato ang kandiha kanang naga-program, no, kay gibahin-bahin ka na or naga-schedule bawat region gikan sa Region 1 o karon unya dapit ato na po ng tuka Region 11 na live po ta diha sa DYSS Cebu, no, para po na subaybay ang ato mga igsoon, labi na sa ubang lugar nga dili maabot sa radio diha sa radio sa DYSS Cebu. Dinhi sa Facebook o sa YouTube kita madungog pod po na live gihapon kita niya ito ang YouTube channel or atong Facebook sa The Kingdom of God Region 11. So mo kana mga igsoon nga samtang paabot kita magahinahinay po ta og hisgot bahin ining atong kapanahonan karon, no, ining panahon nato karon nga nagkaduol na. So ato sad na atong great, no, atong igsoon, no, ako asan ning lugar, no, sa Marcelo Kiban, Marcelo Kiban. So good evening sa imo diha sa inyong pagsubaybay sa atong programa. So agig hisgot sa maong mga tulumanon isip kining gingharian sa Dios kanunay kining ginahisgutan bisan asa nga programa sa radio, kay daghan man tag radio program, no, naay sa Luzon, sa Manila, naay sa Dapitan City, sa Cebu, sa Bohol, murag naapod sa Negros, sa parte pud nga Ipil, no, sa Sambuanga del Norte, Sambuanga Sibugay, murag naapod dito. So daghan tag mga radio program. Ang main topic ana kasagaran jud ay Kingdom of God, no, kay mo kanay pinaka una nga ipapangita sa Dios kanang gingharian, mao nga ato jud kanunay kanang balik-balikon aron jud masabtan sa mga tao nga kanang gingharian sa Dios alang niining kalibutana.
alang sa mga tao kanang gingharian sa Dios ug dinhi kana mahitabo sa kalibutan. Dinhi kana magasugod partikular sa atong nasod sa Pilipinas kanang gingharian sa Dios. Mga maistorya nato natungod kay kanunay naman nato nang ginahisgutan nga anoy kanunay natong ipamatud-an nga kanang gingharian sa Dios anhi magasugod sa Pilipinas apan tibuok kalibutan kana, no? Tibuok kalibutan kay Dios man ang magahari niya na. So, good evening po from Dasma, Cavite. Si Marcelo Kiban from Dasmariñas, Cavite pala. So, Tagalog to. So, good evening sa inyo dyan sa Dasmariñas, Cavite. Kaya, yun ang nato, no? Mga kanang gingharian sa Dios ato kanang pamatud-an sa ningagi ng atong mga programa base sa kasaysayan o sa mga nakasulat sa balaang kasulatan nga dili ni adtong mga lugar o kung saang gipamatud-an sa ubang mga magsasangyaw nga tuwa daw sa lugar kundiin ang Dios didto daw sa langit mo nay lugar nga ilang gipamatud-an nga Dios ang Dios daw sa langit didto daw tukuron kanang gingharian. So lawom kaayo kung atong tugkaron ng ilang masabtan nato nga wala sila'y dugang kaligunan nga ipamatuod nga kanang gingharian sa Dios tuwa didto sa gitawag lag paradise heaven o third heaven. Kay Dios man ang magatukod ug ang iyang pagharian mga katawhan man mo nga layo kayo sa kasaysayan o sa nakasulat sa balaang kasulatan kung atong ibase ang ilang pamatuod diha sa nakasulat sa pulong ni Panginoong Hesukristo nga kanang gingharian sa Dios gihatag sa usa ka nasod mo kanay usa sa kaligunan nato nga kanang gingharian sa Dios anhi jud sa kalibutan dinhi magasugod sa usa ka nasod gihatag sa usa ka nasod sa iyang gipamulong nga iyang gipamatud-an o iyang gisulti pinaagi sa balaang kasulatan nga gikuha o gihatag ngadto sa usa ka nasod nga nagapamunga sa mga bunga niini. Ang bato nga gisalikway nahimong uluhang bato sa pamag-ang kinsa man katong bato nga gisalikway sa mga Hudyo, gisalikway sa mga Parisyo si Panginoong Hesukristo kato mga igsoon. Bato sa pamag-ang gisalikway og nahimong uluhang bato sa pamag-ang buhat kini sa Ginoo sa atong mga mata makapahibulong. Katong bato nga gisalikway si Kristo kadto gisalikway nila kay wala sila mutuo kay kapareha man lang Hudyo. Dili nila tuuhan kadto tungod kay tao lang si Panginoong Hesus. Unya kay nahimo man siyang pangulo. Pangulo man uluhang bato, pangulo sa tanang pundok sa tibuok kalibutan nahimo siyang pangulo, ulo siya. Siya ang giila sa tanang tao nga nagatuo sa Kristohanon nga pagtulunan, giila siya nga Dios niadto mga pundok nga nagatuo kay Panginoong Hesukristo. Munay ligon nga kasaligan nga pamatuod o ebidensya nga gipamulong ni Panginoong Hesus nga gikuha gikan sa mga Hudyo sa Jerusalem o gihatag sa usa ka nasod nga nagapamunga sa mga bunga na ini katubang bunga nagabunga sa Kristohanon nga pagtuo. Kristohanon nga pagtulunan di gikuha o gihatag didto sa nasod nga nagatuo kay Panginoong Hesus. Mao nga tataw kaayo og lig-on nga ang nasod nga nahimong Kristiyano o nagatuo sa Kristohanon nga pagtulunan Pilipinas lang dinhi sa Parisisya. Pilipinas lang ang nagatuo sa Kristohanon nga pagtulunan. Mo nga dayag kayo nga ang Pilipinas mo'y nakadaog sa panaglumba, no? Panaglumba man sa tanang mga nasod sa tibuok kalibutan.
kapin kung kulang 200 ka mga nasod sa tibuok kalibutan anang lumba. Nagalumba kung kinsay makadaog nga mooy pagabutangan ni anang gingharian sa Dios. Gingharian man ang ang panaglumba. Naglumba ang mga nasod. Apan wala masayod ang mga tao bisan sa Pilipinas. Ang mga Pilipino wala masayod nga ang atong nasod sa Pilipinas niapil sa panaglumba. Swerte lamang ang mga Pilipinas ug swerte usab ang mga Pilipino tungod kay nakadaog ang Pilipinas, nakadaog sa panaglumba. Nahimong Kristiyano kita sa panahon didto sa Cebu, sa panahon nila ni Father Pedro Valderrama. Uban ni Magellan gibautismuhan ang daghang mga Pilipino kauban ni Dato Raha Humabon dito sa Cebu uban sa iyang pamilya. Dito nagasugod ang Kristyanismo. Mao nga ang Pilipinas gihatag din sa Dios dinhi sa atong nasod ang gingharian ni atong 1523. Kay giingon man sa Biblia kag ipamulong ni Panginoong Hesukristo nga katumang nasod nga namunga sa Kristohanon nga pagtuo o Kristohanon nga pagtulunan. Mo kanay giingon diha sa gipamulong ni Panginoong Hesus sa Mateo, sa San Mateo, nga gikuha o gihatag sa kanasod nga namunga sa Kristohanon nga pagtuo. Mao nga diha kita nakadaog kay nahimo kitang Kristiyanos ni adtong Abril 14, 1521. 2 years after dito dayon gihatag kanang gingharian sa Dios 1523. Dito ta nakadaog. Pero walang kamalay-malay ang mga Pilipino. Why nakahibalo? Nga dinhi nang gingharian, why nakahibalo? Apan magpasalamat kita kay niabot ang usa ka tawo nga gasangyaw sa gingharian sa Dios dinhi sa atong nasod sa Pilipinas. Magpasalamat kita. Kay kun wala niya isaysay kanang gingharian sa Dios nga kining Pilipinas dinhi igabutang una magasugod ang gingharian sa tibuok kalibutan dinhi sa Pilipinas magasugod. Siya'y nakakaplag, siya'y nakadiskubre nga kanang gingharian sa Dios dinhi sa Pilipinas magasugod. Mao kana 1523 gihatag sa Dios ang gingharian sa Pilipinas. Mao nga magpasalamat kita ka mahal Haring Pilimon Bonanza sa iyang wisdom, sa iyang kaalam nga iyang ipaambit sa mga katawhan. Nagsulat sig daghang mga sulat, gihimong libro. 1970s pa gisulat na kiya kini. Gisulat na, dugay ng panahon. Gipaabot lamang niya ang 1975, diin dito siya nagasugod sa pagsangyaw may tungod sa maayong balita sa gingharian sa Dios. Gingharian yang gisangyaw dili relihiyon, dili sikta, kundi gingharian sa Dios. Kaya kanang gingharian sa Dios mo kanay gobyerno sa Dios. Dios ang maggobyerno ana. Mo nga gingharian ang iyang gisangyaw sugod ni atong 1975. Dugay na kini mga panahon gisulat niya. Dugay na iyang gipahibalo sa mga tao. Apan ni atong panahon dugay lang na ila tungod kay wala dili man kapareha sa panahon nato karon nga dunay daghang mga gadget, no? Sa una, personal siya magawali diha sa mga kabaranggayan, kalungsuran o si radio program. Dura po siya mga radio program sa una. Apan hinay ang pagkailap tungod kay layo-layo pa man ang panahon. Medyo malayo pa man. 1975 hantod sa niabot 1982 higing sang hantod ang daghan ng mga sumusunod niya
nagatuo sa kingdom of God nga nakahibalo na pod usab nga magawali sa kingdom of God. Mo kana ni daghan ang nagasangyaw sa gingharian sa Dios. Mo kanay gimbuhaton sa gingharian sa Dios. So ato sang igreet no atong mga igsuon nga nagasubaybay ni atong programa nining atong kagabihion karon. So diri sa napo si Ricardo Montahis. Good evening po, watching from Tacloban. So may salamat no sa inyong pagsubaybay sa atong programa sa Kingdom of God. Janet, nawala man pit. Akong i-scroll ba? Si Janet Bumatas Birungan. Good evening diha ninyong tanan hari. Nangumusta mi diri sa hinatilan diha sa atong mga di nabante no gani. Kaigsunan sa Kingdom of God. So salamat po no, salamat sa inyong pagsubaybay. Si John Lord Makalisang. So anak niya ring Juanito Makalisang. So good evening sa inyo tanan diha. Risa Dilpin watching from Samal. Salamat sa inyo diha no. Salamat sa inyong pagsubaybay diha sa Samal. Risa Dilpin. Si Rivi Glodo Cortel. Mayong gabi hari og sa imo pamilya diha. Mabuhay Kingdom of God watching from Malaysia. So daghang salamat to sa inyong pagsubaybay diha sa Malaysia. So subaybay lang, padayon lang yung pagsubaybay tungod kay unya live kita no sa DYWE Cebu radio program sa Cebu City. So subaybay, pero ang uban nga lugar di manggod madungog lang radio, so diri lang kita sa Facebook o YouTube masubaybayan ninyo o madungog ninyo atong programa. So mo kana no mga igsoon, mo kadto ang nagasubaybay. Salamat sa inyong pagasubaybay sa atong programa sa Kingdom of God. Mao nga padayon kita no, padayon usab ang atong subaybay ni atong programa aron kita masayod sa mga tinago sa Dios nga sa unti-unti nato nga ipahayag, unti-unti nato nga ipasabot sa kadaghanan sa mga tao tungod kay mo kanay kagustuhan sa atong mahal na hari nga ipaalam sa lahat ng mga tao, lalo na dito sa Pilipinas. So mayong gabi sa inyong tanan diha hari, nanood mi karon sa imong live. Salamat sa kaalam ni mahal naring Pilimon ni Orian Monansa from Poblacion Arakan North Cotabato. Si Nonon Laurenti no, Prinsipe Nonon Laurenti. Okay. So good evening sa imong tanan diha, sa inyong pamilya. Alfredo Sanchez watching from Maasin City, Southern Leyte. Maayong gabi hari. Ang gabi usab no, hari Alfredo Sanchez diya sa Maasin City, Southern Leyte. So mo kana no mga igsuon nga ato yung subaybayan kanunay ang programa sa The Kingdom of God aron do na kitay makatunan o makuha gamayng kaalam nga gikan sa atong malari nga wisdom kadto. Siya mo ay nakadiskubre niining Kingdom of God no, siya ay nakadiskubre nga dinhi sa Pilipinas. Mo nang tataw kayo mga igsoon nga ang iyang buhat sumpay kadto sa buhat ni Panginoong Hesukristo ni adtong panahon dito sa Israel, sa Jerusalem. Wala manggod mahuman kadto, wala, naputol tungod kay katumanan pod sa tagna. Katagna sa mga propeta, labi na diyo sa sulat dito ni Daniel no, sa sulat ni Daniel na mo nga ang halad nga sinunog pagapat yun man mo na nga di jud makahari si Panginoong Hesus ni adtong panahon kay dili po panahon niya nga magahari, di pa panahon siya nga makahari tungod kay duna pa yung mga kapanahunan nga gipaabot, kapanahunan pa ang gipaabot. Biro mo kung atong isipon gikan sa pagkatao ni Panginoong Hesukristo sa dihang ipamulong niya kining gingharian sa Dios, 3,000 ka tuig, 3,000 no, 3,000 nga 2,000 ka tuig mubalik siya og mga hari sulod sa 1,000 ka tuig, 2,000 ka tuig kapin kay ika-2 ka tuig ni Panginoong Hesus niadto mang 1996 mo katuig ka 2,000 niya ka tuig gikan
sa iyang pagkatao ni adtong negatibo 4. Mo katoy ikaduha ka libo ka tuig ni Panginoong Hesus. Mo nga nakasulod na kita karon sa ikatulo ka libo ka tuig diin ang saad nga siya mohari sulod sa usa ka libo ka tuig mohari. Mo kini ikatulo ka adlaw sa Dios. Ikatulo na kini ka adlaw karang panahon na. Mo kana nga ang atong programa kanunay natong gibalik-balik kanang gingharian sa Dios. Kay sumpay man kini sa buhat ni Panginoong Hesus. Sumpay kini sa gibuhat ni Panginoong Hesukristo sa pagwali mahitungod sa maayong balita sa gingharian sa Dios didto sa Israel. Mao nga wa man katunahuman, mao nang gisumpayan gipadayon ni Malhari. Gipangita ang gingharian kay gikuha man, wala naman ang gingharian sa Israel, wala na. Pero mo 26 AD pa ipamulong na ni Panginoong Hesukristo nga kuhaon ang gingharian og ihatag ngadto sa kanasod nga nagapamunga sa mga bunga niini. Gikuha 26 AD pa. Biro mo 2,000 ka tuig kapin. Na-discover sa atong mahalaring Pilimon Riambunansa ang gingharian sa Dios nga dinhi tukuron sa Pilipinas, dinhi magasugod. Apan tibuok kalibutan kana mga igsoon, tibuok kalibutan kinang gingharian sa Dios. Apan maswerte lamang ang mga Pilipino tungod kay dinhi man sa atong nasod nagasugod ang gingharian. Mo kana mo na magpasalamat og dako kang malaharing Pilimon Riambunansa tungod kay kung wala siya wala niya makaplagi kay nang gingharian nga dinhi sa Pilipinas, dili pud kita masayod hangtod karong mga panahon na. Di kita masayod kay daghan man nagasangyaw. Dili man nila mapamatuod. Dili sila kapamatuod nga kanang gingharian sa Dios dinhi sa Pilipinas magasugod, dili. Labi na gayud ang uban natong mga igsuon moingon mutudlo din sa taas nga kanang gingharian tuwa daw didto sa kapunaw-punawan kanang daw gitawag og paradise heaven. Nawala ra ba joy igo nga kaligunan? Wala igo nga ebidensya. Wala. Mutudlo lang dito kay kanang moingon manggod nga Daniel 2:44 ang Dios sa langit magatukod usa ka gingharian nga dili manumpang wa tibasihan. Dios sa langit wa man moingon dito nga ang Dios sa langit magatukod og usa ka gingharian didto sa langit, wala man. Ang Dios sa langit magatukod og usa ka gingharian nga dili malumpag. Usaon man ang pagtukod didto sa kalawakan o may tao didto? Nasod biya ang gisgutan ni Panginoong Hesus. Gikuha o gihatag sa usa ka nasod. Na day nasod dito sa bulan, asa na paradise heaven. Wa may naso dito. Walay naso dito sa paradise heaven. Kay dili matawag ang lugar nga nasod kung walay tao nga nagapuyo. Bisan gani ang bulan o sa mga planeta diha, dili na siya matawag og nasod tungod kay walay mga tao nga nagapuyo. Mo kanay basyan. So ato sa igreet no si Gary Raman kanuog diha sa Digo City, Davao del Sur, no? Good evening sa mga friends. Sa tanan nato mga kauban diha sa Bato Santa Cruz, Tuban, Digos, sa asa pa man diha, may gabi kana tanan sa ug daghang salamat sa inyong pagsubaybay. Mao kana mga igsoon nga atong hisgutan kanunay tungod kay daghan pang wala masayod aning gingharian sa Dios. Nga dinhi sa kalibutan kana mahitabo og ang Dios ana mo'y magahari sa mga katawhan, mga tao. So paabot na sa panahon man gyud gipaabot. Ato na kanang gi-compute ug ato nang gihisgutan adto niagi natin mga programa nga kanang gingharian sa Dios o kanang gobyerno sa Dios dinhi sa Pilipinas magsugod sa 2024. Hello, No? sir. 2024. Yes, opo. No kana no mga igsoon. So Francis Amarelli Ampan, good evening Haring Jerome watching from Paradise, friends sa PPI Mabuhay Kingdom Ugad. Cebu. Cebu na. Sama ni ready na? Cebu na, oo.
Tignan ta. Oh, di ba? May na ko sa So no, habang nagapaminaw kita isa sa DYWS Cebu, ikonik ka na ko nito. kaya live kita karon. Hello? On air na ba? Mga tama. Isipa istorya sa nito. Kung sabi, On air ni. mo. On air ni siya. May istorya mo ka. On air na ba? Istorya pala sa nito. Narinig mo? Oh. Oh. Sa ato pa hindi pa uno open na siya. Mamino sa kanya. Sige, mag-explain sa kanya. Mandungog ko nito. Wala pa. Wala pa. Mangutanan ka ni ka. On air na. Mangutanan ka. Wala pag istorya pa sa nito. Di pa na ma'am. O, istorya ka. So, mo ka na no, paabot lang kita magsuon. So, kaya great pa sharing ko nito sa mga kauban dito sa Cebu, no? Sa mga sponsors, no? So, Live karon ni sa Cebu. kita karon magsuon, padayon kita sa programa, live kita ni ini karon gabihon na diya sa DYWS Cebu, no? Atong programa, so hulat lang ta gamayng huras kay wa pa siya mahuman og great sa mga nagasubaybay. So ato sa great no, itong isuon diha sa Yun ang pagito niya. watching from Tagum City si Hari Nardo Patrono. Good evening sa muli Hari. Ay, live kita ron sa Cebu DYWS, no? Mo naman ako confirm na sa ko. Sa Okay pa. 15 man sabi niya. Ano pa may 15? Sa ko ang cellphone. Ano man eh? Late man na. Tural na? So, subaybay lang no, mga sigsuon. So, ato sa John Lord Makalisang, so sa Cebu City. So, sige, nanood siya sa atong live. Siya mo. Sir, ano na ba, men? Maghilo ka na. Wala pa lagi, kaya basa pa siya nito. Kaya mo na, ikunik mo. Na. Ay, hello, live na kita. Dungog, oy, daghang salamat no, haringon nito, makalisang diha sa DYWS Cebu. Labi na jud sa atong manager diha sa DYWS. Daghang salamat sa atong mga operator diha. Nakita nakasulod nining kagabihon. Live kita diri sa Davao City. So naka-live Facebook kita o sa YouTube channel sa Jerome Jesus Piligotom. Live po kita karon diri sa Davao City. So padayon lang ang atong programa sa Kingdom of God, no? Good evening sa tanan tuon, no? Nga daw itong kaubanan. Gikan sa Region 1, hantod sa Region 13, NCR, Caraga Region, sa atong mga provincial leaders, municipal leaders, barangay leaders, sa atong igsoon, mga igsoon na atong mga 12 gates, sa atong mga kaigsuonan ng mga coordinators sa The Royal Alpha Omega Ring Trading Corporation, sa atong mga beneficiaries sa Philippine Deuterium Development and Management Corporation, may gabi kanatong tanan. Sa atong usab nga anak sa atong mahal na hari, no? Sa kay malhari, una sa tanan. Magpasalamat kitag dako nga kita nakaambit sa iyang kaalam nga wisdom gikan sa Ginoo. Kala ni Prince Rocky Riambonanza, nila ni Hari Adolfo Riambonanza, sa tanan mga anak ni Malhari sa Royal Family diha sa Rizal Shrine, Talisay, Dapitan City. Good evening kanatong tanan. Agig pag subay utro, baliko nato kanang atong programa nga gingharian sa Dios. Ato gud kanang balik-balikon aron masabtan sa daghang mga tao ilabi na gayud dinhi sa atong nasod sa Pilipinas. Kini nga akong subayon karon, kini sulat kini ni Malhari nga libro. Ato din subayon kay aron mahibalo kita kung asa o kanus kini nahitabo. Asa kini nahitabo. Aron mahibaloan nato nga kanang gingharian sa Dios anhi di ay sa kalibutan. So atong subayon kining sulat aron masabtan nato pag-ayo.
So nagakaulahan kini og 7 ka timbre. Ang 7 ka timbre, ang mga panawon og mga panagna diha sa balaang kasulatan nag-anam gayod pagkatuman. Sumala pa sa atong makita karon. Hinuon aduna pay mga panagna nga wala pa mapadayag kay nagapaabot pa man kini sa tukmang panahon nga gitakda sa Dios. Kay maingon nga 7 kaadlaw ang pagbuhat sa Dios niining kalibutan, milungtad kini alang sa tao sa 7,000 ka tuig. Sa adlaw nga ikaunom nga alang sa tao mao ang ikaunom ka libo ka tuig, gihuman sa Dios ang tanang buhat o butang. Sa ikapito kaadlaw mipahulay siya. Apan samtang nagapahulay ang Dios nga niini hapit na mubanos ang naunang adlaw sa ikaduha ka libo o ikaduha ka semana, nagkasala si Adan ug si Eva. Busa niining ikaduha ka semana gitago sa Dios ang tanang butang nga niini gihimo nga panan-awon ug mga panagna hangtod ang tanan gayod matuman ini katapos sa ikaunom ka libo ka tuig. Karon aniya nakita sa ikaunom ka libo ka tuig nga niini nagahihinapos na usab ang tanang butang niining panahon na karon ingon sa nahimo sa Dios ni adtong ikaunom ka libo o ikaunom ka adlaw sa iyang pagbuhat sa kalibutan sa linaw nga paagi. Tapuson karon sa luyo sa kalihukan kay kalinaw mahimo naman nga kagubot. Busa ang tanang butang sa Dios iyang gitaguan og kini gipadayag ngadto lamang sa mga manalagna nga iyang gipili ug gipiyalan. Usa sa mga pinili sa Dios nga gipiyalan sa tinago o tinaguan mao si Juan Ebanghelista. Siya mao ang usa sa mga tinunan ni Hesukristo nga gipakita sa mga butang nga kinahanglan mahitabo niining nang hinapos nga mga adlaw. Didto sa pulo sa Patmos gipakita kini o gitawag sa balaang kasulatan nga pinadayag ubog na. Daghan ang nakita didto nga mga buluhaton nga alang gayod niining talitapos nga mga panahon. Usa sa mga tinago sa Dios nga gipadayag niya ngadto kang Juan mao ang 7 ka mga timbre. Ang upat niini 7 ka mga timbre may gipakita nga mga kabayo nga niini sa matag usa may nagkabayo. Ang usa mao ang maputi nga kabayo nga gisakyan sa nagdala sa pana o gihatagan sa purong-purong. Ang ikaduha mao ang mapula nga gisakyan sa tawong walay pakigdait og nagdala sa espada. Ang ikatulo mao ang maitom nga kabayo nga ang nagkabayo nagdala sa timbangan. Ug ang ikaupat mao ang maluspad nga kabayo ug ang nagkabayo gihihinganlag kamatayon. Ang tinuod nga kahulugan niining mga kabayo mao ang upat ka mga dagkong kongregasyon nga gisakyan sa mga nagasunod kay nga may kaugalingong og hiniusang pagtulunan. Ang matag usa ang nahaulahing tulo sa 7 ka mga timbre nagahulagway sa mga buhat sa Dios nga tinuod gayod. Nga nahitabo na kini ug natuman og nagasugod sa dihang natukod ang unang Kristohanong pagtuo nga natukod ibabaw sa bato didto kang Pedro. Ang unang timbre kini mao ang panahon sa pagtukod sa Iglesia Katolika Romana nga nagmadaugon og milungtad hangtod niining mga adlaw karon. Ang unang kongregasyon nga natukod niadtong tuig 33 AD nga wala gayod moagi sa pagkapukan bisan sa taliwala sa hingpit nga paghukom niini sa mga nagkalain-lain nga sikta.
sa ilang pag-ingon nga malaglag mao ang Katoliko Romano. Kining labing dako nga kapunungan sa tibuok nga kalibutan wala gayud mabuntog sibo sa nisulat. Og ibabaw ni ining bato pagatukuron ko ang akong iglesia og ang mga gahom sa kamatayon dili gayud makabuntog kaniya. Tinuod gayod nga walay mga kagahom sa kamatayon nga nakapukan sa pundok nga Katoliko Romano. Sa laktod nga pagkasulti, kining maong pundoka milahutay gayod sa pag-atiman sa mga gimbuhaton nga gibilin ni Kristo samtang kauban pa siya sa mga tinun-an. Gibuhat kini sa mga kaparian hangtod nga mapahaluna sa hingpit ang iya ni Kristo nga gingharian. Tungod niini nahimo kini nga madaogon sibo sa giingon. Og kaniya gihatag ang usa ka purong-purong og siya milakaw nga nagmadaogon og aron pagpanaog. Kining bahina sa kasulatan nagakahulugan alang gayod sa Iglesia Katolika Romana. Busa hangtod karon milungtad gihapon ang iglesia. Ang ikaduhang timbre nahitabo kini sa mga panahon gikan sa tuig 622 AD. Nga niini migula diha sa kalibutan ang pula nga pagtuo isulat sa pinadayag nga nagakanayon. Og sa pagbukhad niya sa ikaduhang timbre nadungog ko ang ikaduhang buhing binuhat nga nag-ingon, "Umari ka." O ganiya migula ang lain na usab nga kabayo nga mapula nga ang nagakabayo niini gitugutan sa pagwagtang san pagdinaitay gikan sa yuta aron ang mga tao magpinatyanay ang usa sa usa ug siya gihatagan og usa ka dakong espada. Pinadayag 6:3 ngadto sa 4. Sa tuig 622 AD bigula ang nakita ni Apostol Juan nga usa ka mapula nga kabayo ug ang nagkabayo naay dala nga dakong espada. Gikan gayud niadtong panahona mikuyanap hapit sa tibuok kalibutan ang walay pagdinaitay tungod sa espada nga gigamit sa pagtindog ni Muhammad sa relihiyon nga Islam sa mga Muslim. Gani ang balaang syudad sa Israel niadtong panahona sa tuig 632 AD nahulog sa mga kamot ni Muhammad. Ang prinsipe sa mga Muslim kini tuman sa nisulat. Og ang katawhan sa laing prinsipe nga muanha maoy muguba sa syudad og sa balaang puloy-anan og ang katapusan ni ana mahiuban sa baha og bisan hangtod sa katapusan may gubat ang mga pagkalumpag gitagal nga daan. Daniel 9:26. Lalumpag ang Jerusalem ang balaang syudad ni adtong tuig 632 AD gikan sa mga kamot ni Umar. Ang pakigdae tinuod gayod nga nawagtang kay gipanday man sa pundok sa mga Muslim ang tinuuhang Islam pinagi sa mga espada. Og ang mga tao ni adtong panahona na nagpinatyanay makusog ug matulin ang pagkaylap sa maong tinuuhan ni Muhammad pinaagi sa espada. Og ang iyang kaabag nga si Abu Bakar, si Umar, si Ali nakigbugno sa mga Katoliko Romano. Dako ang kasamok sa espada nga niini hapit ang tibuok Europa nahulog sa kamot sa mga Muslim. Apan kay dili man kini maoy mugahom sa tibuok kalibutan, busa nakahiagom gayod ang mga Muslim sa ilang unang pagkapakyasan sa gubat didto sa Tours sa Pransya. Gikan sa mga kamot ni Carlo Martel, ang apuhan ni Carlo Magno ni adtong tuig 732 AD. Usa ka gatos ka tuig human malumpag ang Jerusalem. Sa Espanya, ang Cordoba natapos sa tuig 1301 ug ang katapusan gingharian ni Muhammad sa Granada gilumpag ni Haring Fernando VI ni adtong tuig
1492. Mao kini ang pagkawagtang sa pagdiniitay dinhi sa yuta human sa pagbukhad sa kordero sa ikaduhang timbre. Nahuman niini ang kasulatan o natuman ang kasulatan sumala pa sa nakita ni Apostol Juan. Ikatulo ka timbre, gikan sa tuig 1517 hangtod sa pagkatuman niini nahisulat sa kasulatan sa atong mabasa sa pinadayag ang nagakanayon. O sa pagbukhad niya sa ikatulong timbre, nadungog ko ang ikatulong buhing binuhat nga nagaingon, "O marika," og nakita ko og tan-awa ang usa ka maitom nga kabayo ug ang nagakabayo niini may timbangan diha sa iyang kamot. Mao kini nakasulat sa pinadayag 6:5. Sugod niadtong tuig 1517 sa panahon ni Martin Luther, gisupak niya ang pagtulunan sa Katoliko Romano. Didto niadtong tungura, nagasugod ang pagkaguliyang sa mga tao tungod sa nagkalahi nga mga pagtulunan sa usara ka Kristo. Mao kini ang nakapaitom sa mga hunahuna sa mga tao ingon sa maitom nga kabayo nga gisakyan ang pagkabahin-bahin sa Kristohanong pagtulunan diha sa Katoliko Romano ngadto sa nagkalainlaing pagtuo. Maoy nakapalibog sa mga tao ug tungod niini na nagtulotimbang sila kung hain ang labing tinuod o pinili nga mga pundok nga iya sa Dios. Uyon kini sa nisulat nga ang nagasakay sa kabayo nga maitom magadala sa timbangan. Kini masabot gayud nga tin-aw tungod kay nagduha-duha ang mga tao sa pagtulunan sa mga pari. Busa mibugat ang pikas nga timbangan ug tungod niini namalhin ang ubang mga tao ngadto sa lain nga tinuohan. Ang uban nga mga tao na nagpanukol busa dulom alang sa magduha-duhaon ang pagdawat sa kamatuoran ug ang timbangan sa pagtuo nakahatag sa dakong kalibog kay nanaglahi naman ang pagsabot sa mga sambingay. Busa nahimong kangitngit ang pagtuo ug ang pagtimbang-timbang sa mga tao. Ingon sa nahisulat nga maitom ang kabayo ug ang nagakabayo nagadala sa timbangan. Tungod niini, ang nakita nga maitom nga kabayo nga ang nagakabayo may dalang timbangan nagakahulugan kini sa tinuuhan nga protestante. Ug ang pagduha-duha kun hain gayud ang tinuod nga kaluwasan. Katoliko o protestante bahinuon. Ikaupat ka timbre, gikan sa tuig sa pagtukod sa Iglesia ni Cristo ni adtong tuig 1914, nahisulat ang nagakanayon. Og sa pagbukhad niya sa ikaupat nga timbre, nadungog ko ang tingog sa ikaupat nga buhing binuhat nga nag-ingon, "Umari ka og nakita ko, og tanawa ang usa ka maluspad nga kabayo, ug ang nagakabayo niini ginganlag kamatayon, ug ang Hades nagasunod kaniya, ug kini sila gihatagan og kagahom aron ilang daugon ang ikaupat nga bahin sa yuta sa pagpamatay pinaagi sa espada ug sa gutom ug sa kamatay pinaagi sa mapintas nga mananap sa yuta." Pinadayag 6:7 ngadto sa 8. Gikan sa pagbukhad sa kordero sa nahauna og hangtod sa ikatulo ka timbre, ang mga tao sa tibok nga kalibutan puno sa pagtuo nga si Jesucristo mao gayod ang tinuod nga Dios nga nagapakatao gayod dinhi sa kalibutan. Bisan gani sa mga panahon nga midagsang ang mga tinuuhan gikan niadtong tuig 1517 hangtod sa tuig 1913, ang pagtuo sa mga tao nabugkos ngadto sa usa ka Kristo nga mao ang Dios ug ang tao nga matuod bisan pa nga nagakalahi ang mga pagtulunan. Apan sa diha nga mibangon ang usa ka tawo niadtong tuig 1914, ang tuig nga katumanan sa tinudlong panahon sa Dios nga 2520 ka tuig, ang maisip gikan sa tuig
606 BC sa mga panahon ni Haring Nabucodonosor, mikaylap sugod sa Pilipinas ang pagtuo nga si Kristo dili Dios. Kini sibo usab sa nang kang Nabucodonosor nga gibuhat nga siya dili mutuo sa tinuod nga Dios nga giampuan sa mga Hudyo didto sa Jerusalem. Ang dugo nga giula ni Kristo sa iyang pagka-Dios nga niini iyang gitubos ang sala sa mga katawhan, gipakawalay bili kini ni Felix Manalo. Ang Felix Manalo nga nagaangkon sa katapusang sinugo sa Dios o sinugo sa Dios. Kining pagtulunan ni Felix Manalo maoy labing una sa tibuok kalibutan nga nakapaluspad sa langitnong kagahom sa pagka-Dios ni Kristo. Tungod sa pagkaubos sa kagahom sa pagka-Dios ni Kristo, wala nay dugo og luspad na si Kristo tungod kay ang pagtulunan nga Dios si Kristo patay alang kanila. O kay patay naman alang kanila, luspad pod sa ilaha ang kang Kristo nga pagka-Dios. Ang iglesia ni Kristo mao ang kabayo nga maluspad. Ang ikalima nga timbre, panahon sa pagdagsang sa mga tao nga miangkon nga sila mao ang Kristo ug ang uban miangkon nga manulunda niadtong nagapagsugod sa tuig 1900. Daghan ang nasuluban sa Espiritu sa Dios nga niini miangkon nga sila mao ang Kristo. Kadto nga mga lihyuka dili gayod malikayan sa mga tao nga hingtungdan og dili usab malalis kay ang tao nga masudlan sa Espiritu magapanultid lahi sa kasagaran mga tao. Dautan ng pagtuo niini sa ubang mga pundok, sa ilang paghuna-huna nga ang Espiritu misulod mao ang Espiritu ni Satanas. Kay sa takna nga moabot na ang Espiritu ngadto sa nasuluban niini, magasulti naman siya sa mga butang nga umalabot. Daghan niining matanga nga nang lihok dinhi sa Pilipinas. Mao nga daghan sa Pilipinas ang mga Pilipino ang nanagtukod na sa ilang pundok sumala sa ilang isugo sa Dios didto og gisudlan niini pinaagi sa Espiritu aron matuman ang gidaghanon sa magaantos alang sa pagtukod sa gingharian sa Dios. Ug ang gidaghanon niini napulo og duha ka banay ni Israel. Ang kasulatan niini nagakanayon. Og sa pagbukhad niya sa ikalimang timbre, nakita ko nga sa ilalom sa laran diha ang mga kalag sa mga gipamatay tungod sa pulong sa Dios. Ug tungod sa pagpanghimatuod nga ilang gihimo ug sila nagsinggit sa makusog nga tingog nga nag-ingon, o labing magbubuot sa nga Ginoo, balaan ug tinuod, unsa ba kadugay ang dili panimo paghukom sa mga na nagpuyo sa yuta o sa pagpanimalos batok kanila tungod sa among dugo. Unya ang matag usa kanila gihatagan og maputi og tag-as nga bisti o gisugo sa pagpahulay una makadyot hangtod mahusto na ang gidaghanon sa ilang mga masigkaulipon og mga kaigsunan nga pagapatyon usab maingon kanila. Pinadayag 6:9 ngadto sa 11. Sa diha nga sa usa pa lamang ka pundok ang nagsangyaw sa Kristohanon nga pagtulunan sa tibuok kalibutan, ang tibuok nga kagahom niini na ilalom sa pagbuot sa Katoliko Romano. Apan ang katumanan sa balaang kasulatan mauman gayud ang gidaghanon sa napulo og duha kabanay ni Israel o ni Jacob busa nasipak ang Katoliko Romano og natukod ang espirituhanong Babilonya nga ang pangulo miangkon nga katapusang sinugo o nagpakamanulunda sa Ginoo. Daghan pang mga tao nga nasuluban sa espiritu nga gibubo sa Dios aron mahimong kahimanan sa Ginoo alang sa iyang mga plano. Apan daghan usab niini ang dili mutuo busa nasuluban sa espiritu gipatay sa mga tao nga gisugo usab sa Dios aron mahusto ang gidaghanon sa mga tao
nga pamatyon. Excuse. Tungod sa pagpanghimatuod sa pulong sa Dios, gipanghimatuod ni Dr. Jose Rizal ang kadautan sa pamunuan sa mga Kastila dinhi sa Pilipinas. O kini mao'y hinungdan sa hinanali niyang kamatayon. Karon nang nagkaduol na ang panahon, nagkadaghan usab ang maisip nato nga nangamatay pinaagi sa pag-antos. Katumanan lang kini sa mga plano sa Dios o sa Ginoo, sa luyo nga mahusto na, sa tuyo nga mahusto na ang gidaghanon sa mga tao nga pamatyon labi na gayud sa napulo og duha ka tawo nga maoy mudala sa napulo og duha ka pundok sibo gayud sa napulo og duha ka banay ni Hako. Ang ikaunom nga kamatuoran, mga igsoon, o ikaunom nga timbre, panahon sa unang gubat sa kalibutan ni adtong tuig 1914 sa kakatluan sa bulan sa Hulyo, sa ato pa Hulyo 30 tuig 1914 ngadto sa ikanapulo og usa sa Nobyembre tuig 1918 gisulat kini nga nagakanayon. Og sa pagbukhad niya sa ikaunom nga timbre, mitanaw ako og aniya karon miabot ang usa ka dakong linog og ang adlaw mahinahimong maitom ingon sa panapton nga hinimog maitom nga balhibo. Ang tibok nga bulan nahimong daw dugo ug ang mga bituon sa langit nangatagak sa yuta maingon sa pagpangatagak sa mga bungang luyat sa kahoy nga igira. Sa diha nga kusukusohon kini sa makusog nga hangin. Mo kini nakasulat sa pinadayag 6:12 ngadto sa 13. Ang linog nga hisgutan niini mao ang dakong gubat nga mitayog sa kalibutan sugod ni adtong tuig 1914 ug hangtod nga nalinaw sa ikanapulo ug usa sa Nobyembre tuig 1918. Tungod niining dakong kasamok, nahimong mangitngit ang tanang mga kabuhatan tungod sa kadugtungan sa matag usa ka hunahuna sa tawo ngadto sa hinugpong nga pakigbisog alang sa kalibutanong kalinaw nga gitayog sa dakong gubat. Daghang mga tawo nga nangamatay ingon sa mga bituon nga nangatagak sa yuta. Tapos niadtong gubata mitahuyad ang kabuntagon nga ang kalinaw sa tibok kalibutan. Sulod sa kapin sa kauhaan katuig o mikaylap naman usab ang kangitngit sa tibok nawong sa yuta niadtong nahaunang adlaw sa Septembre tuig 1939. Ang ikapitong timbre gikan sa Nobyembre 11 ngadto sa tuig November 11, 1918 hangtod sa tuig September 1, 1939 ang balaang kasulatan nagakanayon. Og sa giabrihan sa Kordero ang ikapitong timbre dihay kahilom sa langit sulod sa may tunga sa takna. Unya nakita ko ang pito ka mga manulunda nga nagtindog sa tubangan sa Dios og sila gihatagan og pito ka mga trumpita. Mo kini nakasulat sa pinadayag 8:1 ngadto sa 2. Ang kahilom nga tunga sa takna kalangan kini sa duha ka dagkong gubat sa kalibutan. Apan ang usa ka takna sa Dios alang sa tawo may gidaghanon nga kapatan og usa ka tuig, 8 ka bulan og 14 ka adlaw. Kaya ang usa ka adlaw sa Dios alang sa tawo mulungtad man sa 1,000 ka tuig. Tungod niini, ang kalinaw nga tunga sa takna mulungtad alang sa tawo sa gidugayon nga kauhaan ka tuig, 10 ka bulan o 7 ka adlaw. Ang pangutana, kanus aba mahitabo ang duha ka dagkong gubat
aron sa kinalangan niini maisip ang kawhaan ka tuig na 10 ka bulan o 7 ka adlaw. Sa tao nga niini maoy tunga sa takna sa Dios, ang tukmang sinugdan nga isip niini gikan gayod nga nahilom ang gubat ni adtong November 11, 1918. Gikan ining mga adlaw muisip kita sa kawhaan ka tuig na 10 ka bulan o 7 ka adlaw. Og milungtad kini sa September 18, 1939. Busa, kung atong hunahunaon ang tibuok kalibutan sa mga nahisulat sa balaang kasulatan, nakasulat o mahibaluan nato nga ang kordero na humana sa pag-abri sa ikapitong timbre. Nasayod kita pinaagi sa mga kasaysayan sa kalibutan nga gihiusahan sa mga magsusulat o sa encyclopedia nga ang unang gubat sa tibuok kalibutan natapos o nalinaw ni adtong Nobyembre 11, 1918. Misugod usab ang ikaduhang gubat sa tibuok kalibutan ni adtong September 1, 1939. Mao kana ang atong iisip mga igsuon nga kalihukan nga dinhi nahitabo sa kalibutan. Mao kini gisulat ni Malhari nga niadto pang 1975 nahuman kini o wala pa 1975 gisugdan niya pagsulat. Mo kini iyang gihikay gisulat og gitagaan og sakto nga kahulugan ang mga sambingay diha sa balaang kasulatan. Mao nga walay lain nakahimo niini si Malharing Pilimon Riambunan sa lang sa Kingdom of God. Siya lamang ang nakahatag niini kahulugan niining 7 ka timbre nga nakasulat diha sa pinadayag. Siya lamang ang naghatag og saktong kalinaw. Kaparehas ining tunga sa takna sa Dios nga kahilom sa langit matud sa atong gibasa ganiha. Nga kung atong itandi sa ubang nga mga sasangyaw, ila usab nga gihisgutan og pamatud-an nga kana kunong hilom sa langit sa tunga sa takna didto ko daw na nahitabo sa ibabaw dito sa kalangitan. Kaya na nagbugno daw didto ang mga anghel. Pero wala sila igo nga kalikunan. Walay igo nga basihan aron kita motuo nga didto kadto nahitabo. Apan sa saysay ni Malhari sa maong kahulugan sa sangyaw niya og iyang gihatagan og insakto nga kahulugan ang sambingay diha sa pinadayag, masabot nato, no? Masabot nato nga dinhi nahitabo sa kalibutan. Ang buti pasabot anang kahilom sa langit kanang tunga sa takna. Kay ang usa ka takna sa Dios sa tao 41 years, 8 months and 14 days atong klarohon. Ang tunga sa takna na 20 ka tuig, 10 ka bulan og 7 ka adlaw. Mao kanay tunga sa takna sa Dios. Meaning kahilom, walay samok. Kung gahisgot kag kalinaw nga tunga sa takna, dunay kasamok sa unahan og dunay kasamok pagkahuman sa tunga sa takna. Mao nga ang kasamok niadto gasugod niadtong tuig 1914 hangtod sa 1918 sa November 11 didto misurrender o didto na hilom tungod kay ni surrender naman ang Germany ni adtong panahon na 1918 November 11 sa 11 ang takna sa buntag. Unya miisipon nimo ang 20 ka tuig nga kalinaw. Idugang nimo sa tuig 1914 November 11 ang tubag insakto September 18 1939 didto na pud nagasugod og gubat gibombahan ang pulan. Didto na pud ang kasamok. Asa nahitabo? Didto sa kalawakan nga giingon nila nga langit. Nagbugno daw mga anghel.
Samantalang kini proven kini sa history. Sa Biblia ang nakasulat nga kahilom sa langit sulod sa may tunga sa takna. Og nahisulat pod sa history, sa encyclopedia, ang gubat niadtong 1914 unsay hinungdan sa sinugdanan sa gubat. Unsay hinungdan mga igsoon. Tungod niadtong tungod niadtong usa ka duke archduke no archduke no archduke nga si dito to sa bugas o kana no mga igsoon dito kana mga igsoon na hitabo no nagasugod ang dakong kasamok ang sinugdanan sa unang gubat dito nahitabo kana sa usa ka duke nga si Francis Ferdinand. Kay kato si Francis Ferdinand usa ka Austria, ano? Taga Austria. Duke kato sa Austria. Unya mihangyo didto sa Serbia. Mihangyo nga magtukod sila og pantalan. Tungod kay ang Austria wala man sila dagat. So mihangyo katong duke nga si Francis Ferdinand didto sa Austria. No, nagmeeting sila didto. Nagmeeting, namihangyo siya. Doon na siya resolution dito sa convention nila sa International Association niadtong June 26, 1914. Apan wala siya tuguti. Wala siya tuguti sa Serbia nga magtukod og pantalan dito sa Serbia. Karon gibugal-bugalan siya sa usa ka estudyante nga gihinganlan og si Gabrielo Princip, no? Gabrielo Princip. Usa ka 19 anyos nga estudyante nga Serbian, no, taga Serbia. Mo kadtoy mipusil kay Francis Ferdinand, apil ang iyang asawa nga si Sophie dito sa Sarajevo. Dito sa Sarajevo sa Serbia. Dito kato gipatay motoy sinugdanan sa kasamok sa unang gubat. Hello? Wala pit? Na. Napa? Oo, na. Hello? Live pa ba? Ano ito? Wala na may iko god. Ako madungog. Ano nga iko dito? Hello? Nagyapon? Bakit nag-read? Wala nga eh. Wala na ko pinito eh. Wala mabot. Sige, tra. Pinindot mo. Wala nga mabot. Nagalan lang. Pular rin na siya. Pinindot mo. Wala. Wala pit. Ako wala ng load. Nagring. Wala. Gusto ba? Napagoy ko ano? 15 minutes. 15 minutes pa. Nagring. So naputol mga igsoon atong live sa Cebu sa ato ang connection. No, connection sa cellphone doon ay problema. So wala Sige lang. So padayon lang hapon mga igsoon ato ang programa sa live Cebu sa DYWS naputol man kadto. So dahil mo wala. So naputol. So wala di makasud ang mong tawag no dito sa radio station sa DYWS Cebu. So doon na pa 15 minutes pa oh. So 5 minutes na lang din ato ang oras dito sa radio DYWS Cebu. So sige lang Ariwan nito, daghang salamat no sa imo ang higayon o paghatag sa oras. Kami nakaistorya og ako salamat po sa operator dia sa radio station sa DYWS Cebu. So daghang salamat niyo sa inyong pagbasa. So ang atong ipasabot nga wala na human nga ang sinugdanan sa gubat dito sa unang gubat niadtong 1914 mao ang pagkamatay sa duke si Francis Ferdinand nga taga Austria. Uban sa iyang asawa nga si Sophie nga gipatay sa usa ka estudyante si Gabrielo Princip nga usa ka 19 anyos nga estudyante
o mao'y mipusil sa duki. So si to sa Igrit no, si Virgilio Sata, Ramada Sata sa Barangay Bato, Santa Cruz, Davao del Sur. Mabuhay Kingdom of God. So daghang salamat sa iyong pagpaminaw diha no. Si Adalab okay. Charita Malayaw Balaba, mayong gabi hari, mabuhay ang Kingdom of God o ang Warsing from Dapitan City. Nasalo niya na. So daghang salamat, mayong gabi hari og sa tanan na maminaw. Di masabot niya kay murag sulat Chinese man sa kaning lugar. So daghang salamat no sa iyong pagsubaybay. So ang atong programa si Boss, ipadayon lang ni Haring Manito tungod kay naputol man ato ang linya. So ako lang ipadayon aron masabtan sa mga tao kung unsay hinungdan ngano nga nagagubat ni adtong 1914 hangtod sa 1918. Tungod kato nga usa ka duki gipatay nga mihangyo laman nga magtukod og usa ka pantalan didto sa Serbia. Yung gibugalan siya sa usa ka estudyante mo to nga nasuko ang duke. Pero gipusil man noon siya sa usa ka estudyante nga si Gabrielo Princip o kato estudyante nga trihan. So mao kato magigsoon nga akuan kato June 28 sa 1914 didto nagasugod ang gubat no. June 28 gipusil didto si Francis Ferdinand sa kaduke sa Austria. Pagka June 30 mo na ito nagakuha na sa nagsumbong naman po ning kuan god Austria kay kini sila doon na sila yung mga mother country pareha ning Serbia ang kuan niya maong Russia, Germany, Austria. So muna nagkakakuan na nasuko pod ang Belgium tungod kay ang German, mga sundalo sa Germany didto naman miagi sa Belgium. Mo nga naguba ang ilang yuta og nasuko ang taga Belgium. O kato hinundan nga nagkakuan na sila. Kato nahitabo kato ng August 4, Germany ug ang Belgium. Nya nikampi pod ang Russia, nikampi ang France. Ang France, apil na pod ang France, kay dool man siya. Great Britain. Muna Russia, Serbia, kuan na sila, nagkalabanay na. Muto nga ni kuyanap na yun ang gubat. Mo kato hinungdan sa gubat sa unang gubat niya itong 1914. Unya nahuman dayon ni adtong November 11 kini surrender man ang Germany ni adtong November 11 sa alas 11 takna sa udto sa buntag. Moto nilinaw. Paglinaw na ito, nihilom og 20 ka tuig, 10 ka bulan og 7 ka adlaw hangtod nga 1939 sa September 18 dito na pod nagagubat, ikaduhang gubat na dayon to. So mo na mga igsoon, naghampat ang historya ni Isaysay unsa hinungdan sa gubat ngano nagkagubat, no? Daghan mo kato mga igsoon nga ato lang gihapahapyaw gamay, walang nato kayo madetalye tungod kay ingon ni ana mga igsoon. So ingon sana panahon na kuan na medyo pahuway na pod kita. So ako magpasalamat pag-usab sa atong mahal na Haring Pilimon Remunan sa siyang kaalam nga gihatag kanato ug sa tanan nga mga rasubaybay. Padayon kita magasubaybay tungod kay daghan pa kita ipahayag bahin niining tinago sa gingharian sa Dios ug samantala kita magapaalam ning kagabihon karon ini yung ubos ng igsoon si Haring Jerome Ligutom o si Jupit Francisco Ligutom nga mao'y arrange niya itong programa. Thank you so much. So Facebook Live Hari, sige, hindi kita kilala kasi Chinese ang sulat nimo kung kinsa may sino to. So salamat sa imong pag subaybay sa tanan niyo nagasubaybay sa itong programa sa Kingdom of God. O karon daghang salamat og may gabi kanang tanan. O badayon kita sa pagpaminaw sa sunod ng mga higayon nga kita mag-live usab. O sige.
Salamat og may gabi kanatong tanan. Mabuhay ang Kingdom of God. Sakto dito. Dumay na po. Oh, gusto ko sa akin.